factory sa usa sa nabantog nga guitar maker sa Dakbayan sa Lapu-Lapu naug daw sa sunog. Alas 7:58 kagabi nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog nga nahimutang sa Sitio Abuno, Barangay Pahak. Di katahong nagsugod ang sunog sa junction box. Maayo na lang kay wa makakatap ang kayo sa luyong bahin sa factory nga usa ka residential area. Alas 11:35 na hingpit nga napaong ang kayo. 220,000 pesos ang gikatahong danyo sa maong sunog. Wala hinuoy na angol o nakalas atol sa insidente. Pagkala na ito dito sa wire ito, natagak ito sa kuan. Ito mga ginabas kani. Kuan sa kahoy. Moto siya kay wala na may tao ito katong orasa kay alas 5 raman tama ng operasyon nila. Kanya na discovery mga almost 8 na.